So karon naglaglag din mi dire sa barangay Malabuan makilala no Tugo Tabato. Namin dire kay Akong kauban si Buto o kana man siya mana siya kana tanaw og isda kay mukuan lagi daw siya. naglaglag lagi daw dire. Tana siya isda. O mana siya Lagi kung na isda dire. nilain kuan Wala ba muro. nindot kaya sila kuan dia mga langit ba. Hugo lagi sa paa dire kay. Ang reflect ang langit sa tubig kay basta ang hugawa. Bukan tubig dia. Vlog meron ba kay? Dito. Kuan laing lingaw. Kaya drami nang ngongista sa una pero Ano pods o pods. ano na puy pods o Ang mga view dito sa ano. drama kalibangan sa una pag elementary na mo. Ya, eskwelahan na ra. Elementary na mo. Ra. Oh. Sa pa Nari o drami nang ambot ano. na. Kita mo diha. Indot eskwelahan na dadapita. Ano mo diha. Taas So mo kay nahigda na Pondod. siya ron dire. Siya nahigda siya balag init. Kaon niya Sa sa init. kaon. Dagapon. Init Kay na kuminsar balag gyud. init. Tindog gyud na siya. Di laing lingaw ta. Initan. Ha? Indot Nadra mana yung bridge niya. Langitan rin Ah, dito. sabi kong ulan na. Kuanday ka pa Yugo na ang bridge. Oh, na Yang bridge. Yugo na yung bridge ba? Yugo niya kayo. Yoga. Yugo niya na kay. Walingaw. Ayaw mo mga buhay Lingaw to. ah. Yuga ko, yoga. Iyo, no nga. Nasya oh. Siya. Slide. Yugo Na niya ina kayo. cool. Oh, apit na slide yun na, slide. Hindi dapit, slide yun na. Oh, salamat Marato. Thank you.